Good morning guys, Merry Christmas sa tanan nga subscriber nako. Merry Christmas sa tanan mga kailan nako, no? O sa tanan nga ga-celebrate sa Pasko nila sa ilang pamilya sa Merry Christmas tanan. Tanan nga tao dira. Tao ba? Tanan nga taga Earth. So Merry Christmas guys. Bye-bye. Good morning guys. Karon is December 25, 2020 og ga-celebrate ano sa Pasko. So sa tanang subscriber nako, may Pasko sa tanang pamilya nako. Sa pamilya nako sa Tagbilaran, Kalape, tanan. Kung asawan mo karon, Merry Christmas. Sa tanan tao, tanan iro, unsa man dia baka. Basta Merry Christmas sa tanan nakasabot. Merry Christmas. Bye-bye. Mayong adlaw sa tanan, no? Og Merry Christmas. Karon is December 25, 2020. So celebrate na to ang Christmas now. Kani is first vlog yun na ako. First nga story ato bangan sa camera, no? Yeah. Ato na gining permentihon bali siguro natay daily vlog. Tahay ba kung unsa pa mga vlog ang maabot. O ato na i-pray. So basta mugit lang og Merry Christmas sa mga subscriber nako, 114 subscribers. Salamat naman ninyo guys kay ni-subscribe mo, ni-salig mo sa mga video nako or tanaw mo sa mga video nako. Pagunta mo pa din mo tanaw sa mga bagong upload nako. So sa mga wala pa ni subscribe, kung bago pa ka diri sa akong channel, so please subscribe o click the notification bell para ma-notify ka per me sa akong mga upload. So marata guys, bye bye. Hi guys, dugang lang ko no, pasensya na kayo sa ibag sa mag dili ni tungod gabi guys, ngani na gid ni siya dapat maanad mo sa akong ibag kay ngana guys, sobrang guys. Kita na ibugs guys. Di na sa kahapo gabi guys, kundi mo na gina siya original daan pagpalit, no? So, Merry Christmas. Sorry kay wa ko kanha dira sa Tagbilaran, wala ta nakatapo kay bana mo natay pamilya na sad. Basin New Year na lang ta magtapok pohon. Regards na ko inyo mga sa mga igsoon ako. Merry Christmas sa tanan. Sa inyong mga bana or asawa dira. Merry Christmas. Yung gatanaw diri, gatanaw ani nga video. Merry Christmas sad. So, bye-bye.